Sa nagpadahing clearing o transfer sa mga nanimuyo sa CICC compound sa Mantawi City, maabot na sa 200 ka mga balay ang napahawanan o napabalhin. Ang syudad may pasalig mimitok maara ang mga schedule nini nga ipatuman karong buwana. Ang report ni Nico Serino. Muabot na sa 186 ka mga balay sa CICC compound nga iya sa mga fire victims ang na-clear na. Napabalhin na sab ang mga nanimuyong pamilya ngadto sa temporary housing project sa Dakbayan. Padayon hinuon ang voluntary demolition nga gihimo alang sa mga mulupyo nga giasistihan sa taga City Hall. Gusto ang ubang residente nga ma-recycle pa ang mga materyales aron dunay magamit sa ilang kabalhinan. Wa na to gi-clear diretso ang ilahang mga gamit nga nabungkag sa taga CICC kay number one, nihangyo pud ang ubang mga residente didto nga kung pwede gamito nilang mga kahoy to make some furniture sa sud sa Pasilong. Sa buwan sa Agosto tanan gikatakda ang clearing sa dapit. Lakip ang pagpabalhin ngadto sa mga manimuyo sa transitory housing. Ingon man ang mga muistar sa condominium project sa Dakbayan. Sa charter anniversary sa Mandawi karong buwan, himuon ang groundbreaking sa bag-ong government center. Pasilong nga area katong Saluyo, no? About before August 10. Oo. Unya, we're also planning to start transferring ngadto na sa Building 1 and 2 sa kanang Tipolo Residences more or less about August 15. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.